Na, Katie. Mauni ang anak sa imong tito Emil, si Melody. Hi. Pa, musod ako sa kong kwarto ha. May buhaton pa ko. Melody, to di ay. Sugod karon. Share na mo og kwarto ni Katie ha. Unsa pa? Nga naman. Tungod kay ani na sila mupuyo sa ato. Sus! Pakalagot ba ya, oy? Pasensya na ha. Istoryahon lang muna nako. Sige lang. Ako rin bahalang mo pasabot po ni Katie. Sige. Nak, ikaw man ang mas maguwang. Ikaw lang unay sabot ni Melody, ha? Og, kita man mo ay nakipuyo sa ila. Kita nalay bahalang mo adjust. Okay, Rama. Nakasabot ra ko niya. Pwede rag, anhi ko matog din sa sala, ma. Salamat sa pagsabot, anak. Hala, uy, mga bayans. Maldita na imong stepsister. Dili sa tingali, Yads, uy. Basin nakalitan lang tingali siya ba nga, nanilain niyang papa. Basin, dili palang yung tingali niya madawat. Ay, pero okay naman ko doon to, no? Kay parehas man ang imong mama o ang iyong papa nga namatay na ang ilang mga partners. Diba, mga byudo o byuda naman silang pareho. Ina lang ko ng dawaton, uy. Di ba siya, ano? Na siya'y mama. Napagin siya igsoon. Puho ni Yads. Basin, madawat ra unya mi niya. To, di ay. Asa na ba na si Jerome? Hi, babe. Wag niyo palibag, ay. Una na ako, di ba yan, ha? Nanabitaw ang imong bayur. Sige, Yads. Salamat sa pag-uban nako. Bye! So, kung naman? Pwede na ba kong makabisita sa inyo? Salamat sa paghatod nako din, babe. Pasensya nga, dili una ti ka mapadayon sa suda. Kay unsaon, dili pa magud mi maayog buot sa akong stepsister. Dili sa ko gusto nga makaingon si tito na ko nga niabusar ko siyang kaayo. Way ka, subiboy. Nakasabot ko. At least, nakatultol ko asa dapit ang inyo. Salamat, babe. Melody, ni ano sa day ka? Nagsunod ra day ta? Mayong gabi eh. Uy. Si, igol na niyang gilampian. Wa gani man agad bisag mo tandok lang. Sige na, babe. Nakasabot ko niya. Kung noon sa mga problema ni mo, sultihin lang niya ako, ha? Tita, ganahan ko, anak. Pwede ako na lang, na? Pero, Melody, anak, gipalit na ni tita ni mong sinina para ni Katie. Ay, naunsa ka ba ya? Okay ra, uy. Daghan pa man sa kagsinina, Katie, di ba? Ma. Okay na dito. Kang Melody na lang na. Thank you, Katie. Welcome, Melody. Sorry, ha. Nagminaldit ako ni mo pag-una. Nakasabot ako ni mo, Melody. Kaya ako bitaw. Magmisod man sa kong dawat pagkahibaw na ako nga nanigi ka relasyon sa mama. So, okay na ta? Nga nagong dili. Pwede tawag ko na lang di kag ate? Sige mo. Og, te, pasensya di ay ha nga, huwag yung ko mo tagan atong naabdan tamo si mong uyab sa gawas. Aw, wala ti kaso, uy. Nakasabot rin sa to siya. Pwede naman si dadon din sa ato, te. Aron maila-ila na mo siya ni Papa ba? Sure ka? Okay ra? Ote, uy. At least ba, makabawi man ako sa kong kamaldita pag last. Oh, sige. Ako siya sultihan. Ay, Kuya Jerome, dali, dayon. Sakto kayo kay nag-bake kong empanada. Dali, mag-snacks ta ninyo din sa kusina. Uy, kaiko ko bayaan ni, uy.
Lagi, Melody. Naghago pa man gid ka. Pamawi ni nako ninyo, te. Dali mo. Buotan man day si Melody, babe, no? Lagi, babe. O, nalipay kay ko para ninyo, babe. Kay okay na gid mo. Mao gid, babe. At least karon, di na kay ko maka-feel nga mura kog magkinto sa bay. Kay okay naman gid mi. Mao gid. Oh, babe. Thank you sa di ay ha kay bisag ano sa wa gyud ko nimo pasagdi. Wa gyud ka mo biya. O ganong buhatom sa nanak mo? Babe, mahal kiti ka. O pukon kon naanaw niya ko'y trabaho. Magtigom gid ko. Aron pakaslan di ka. I love you, babe. I love you too, babe. Babe, tingaling maabtan tatingin sa inyo. Nagkabala ka. Dugay pa tas na mahuli. Nga naman ni si Jerome. Tagsa naman lang kayo mo reply sa akong mga text o tawag. Oh. Melody, gailis lagi ka. Kuante. Manglaag mi sa akong barkada. Ha? Uy, gabiin naman kayo. Kaya ba si papa ni mo? Ate, ayaw nagsultihi, please. Kamulaag ko. Natuog naman sila ni Tita God. Ha? Ate, sige na ha, please. Ato na ko, te. Bye, te. Sa kunso naman ni sige klaag ni Melody katagabi eh. Kung may bawa si Tito Ani, makasabaan gito niya ni siya pa. Ay, matog na lang ko eh. Babe, maayo kinadakpan guti karon. Huy, nga naman ka. Doon na ba tayo problema? Tagsa na lang kay ka mo reply sa akong mga text. Unya, bisig parehas sa taong tatag-eskwelahan. Tagsa na lang sa kay ka magpakita na ako. Sorry, babe. Jerome, doon na ba tayo problema? Kiti, sorry. Sorry sa unsa. Makibuwag na ko niyo. Unsa? Jerome, ayaw na ka pagpinuang. Huwag ko magbinuang. Kiti. Kiti, mahal kiti ka. Og sorry nga. Makibuwag ko niyo. O unsa ko na pagkasulti ha? Love ko nimo pero makigbuwag ka na ako. Kiti. Si Mama, nanawag. Hello, Ma? Kitty, asa ka? Napa ko din sa eskwelahan, mga naman. Pauli-o na dire. Si Melody gikulatag maayo sa imong tito. Unsa, Ma? Nga naman? Anhe dire aron mahibaw ka. Sige, Ma. Kiti, ngano? Si Melody, gikulata ko nagmaayo ni Tito. Wa ko mahibaw kung sinungdan. Unsa? Dali, kuyugan ka. Ha? Nagpakawaw ka lang. Giunsa ni mo pag-una-una, ha? Unsay lasod sa imong utok? Tito, ang ano? Unsa na hitabo? Mabdos ang may laki na kong anak. O dili mo sultig kinsay amahan. Unsa? Musulti ka o dili, ha? Ha? Kito, ayaw! Ayaw masigil si Melody! Jerome, Unsay? Ako mo'y amahan sa gimabdos ni Melody. Jerome, Pasaylo ako ninyo. Ilabi na ni mo. Kiti, Unsa? ang kuno na ko. Ang kuno na ko ako sa'yo. Og ni ako kay... Di ko gusto nga dunay daotang mahitabo ni Melody. Ingon man sa umaabot na mong anak.
barugan ako nga akong obligasyon niya. Ug pakaslan ako si Melody dito. Jerome! Day, okay ra ka? O sana kasi mana ang nilabay sa nga gikasal si Jerome ang imong stepsister. Pero wag paghihapon ka magpakita nila ay. Hangtod karon. Wa paghihapon ko mahibaw dahil kunon saon ako sa pagdawat sa sitwasyon. Lisod daw aton. Ang disakitan paghihapon kay Kus na hitabo. Lang usa ko sa inyo, ha? Way kaso, uy. Welcome kay ka din sa amo, day. Ay, alam. Unsa ka? Lain man akong kabuhi, day. Niresulta na yun na. Ang imong pagsigig pasar-pasar sa kahon. Alay po. Oh, wait. Dili ka. Mabdus ka. Unsa? Why do people fall in love and they why do lovers walk away from themselves when After a week silang kasal, nahibawan ako mabdo sa ekos among anak ni Jerome. Gipahibawan ako sila mama pero dili ko gusto nga ipatubang pohon akong anak niya. Tungod kay sakit pagihapon kaayo akong debate ug dili pa ko andam nga magkakita ni. Sa pagkakaron, nihunoon ako sa akong pag-eskwela ug nanarbaho aron masuportaan ako akong pagmabdos. O pasalamat na lang sad ko kay wa ko pasagdi ni mama ug ni tito. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Katie nga taga Marigondon, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagalan, someone's always saying goodbye. Someone's always saying goodbye. Ang mga kaagi, gibahatan no duha sa radyo ni Jelly Hata o gabus sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higalang nga sugan di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyo.